Saan day kagikan? Kay lami. Di ka pa ko tao na namupo ka ng mga kahoy kay ka na kulingon. Mao mangani na undang sa imong panghuling bi. Panaygo na lang kay mas dako man kita ng panaygo nimo. Di ano sa labang ka ng panaygo na ron kay liwas sa kuno sa Pasko. Nga, mo ni akong hukom ron nga naikok ko nimo nanuroy tatong Domingo nakikipangayo na ko nga wag gina ko mapalit. Oh, nakahinumdum gyud, nakahinumdum ka sa. Sus, ibog jud kay ko atong alahas eh. Nagmahal jud kung ano ikaw pa ako na uyab. Paningkamot sa nga. Unsay mga gusto nako, mahatag nimo. Mami to, lab nga ako na ning kamot kog maayo ron. Gusto na ko nga maninda na lang unta kog balot pero ay kayo kasi kun uwan way hali ng balot. O lagi ang ako jud gusto nimo panaygon kay mas dako ang kita ang panaygon. Gusto mo kag balot? Panaygon akong gusto, panaygon. Pero inani na lang isaada na ko nimo. Sama. Nga pabuta lang sa gid ang pipila ka mga buwan nga mobalik ko nimo dinhi di ko balik nimo diri di na ko madaang imong gipangayo nga rin ako. Kana na sa Kaya idea ako jud doon kina. ako idako kayo nga pagmahalya nimo pero unsaon man og parting financial di man jud ko makaabot ana og di na ko natiguman. So inani na lang akong panaada ko nimo ka. Kana paliton ko lang maong butang ko ako sa na pa rin kamutan nga ako na siyang maabot pinagi sa akong paningkamot. Dili ka kadalag alahas nako. Ayaw nagbalik dire. Hindi na pagkaw ng kong panaygon nga bigyan po kitugaan kay liwas na ko sa Pasko. Paningkamot lang ko lang ako na mahatag nimo. Di lagi ko balik nga rin kung dili ko makadaan ang imong gipangayon ako kay nana taga kamahal. Dapat lang. Sige na lang. Sige na Sige na lang kung mangyo ni mo kiss kay wag gapit kustan ang mayo ko. dapat lang kay. Ang importante mahal gyud ko nimo ay na pangitaglain. Sige, palayo na. Anong kailangan kong gawin upang matigil na? Siya raw di ko kapalit ikwinta sa niya sa kong uyab. Tulo ka buwan na akong hakot aning mga sila ko nga bas. Kini karong Domingo ako na siyang bagtong gumabayaran ako ani. Bali 7,000 ang mabayad sa tag-iya nga nagpakot ako ani. Palitan ako siya og kwintas ug pulsiras nga mo igi pangandoy. Sampaki ko na ni. Asa naman niya akong uyab? Wala man ko bisita ha dire. Ito nga gituman jud niya nga magtigom siya. Hoy, classmate! Kumusta? Sira ko. Katay dugay-dugay tawa magkita ba kay kulo ka to biya ko gikan sa Japan nya. Karon sa chat biya ta katong paduna ko muli nga. Nakita ta karon matay. Wa gyud mag-usab imuhang kanya. Oy kanang lingkod. Sinsya lang ka to ang ditanan dire kaya mingaw mo dire kabaw gyud makadisturbo na dire. Kaya kumusta man ato ang love life karon? Ay, sige lang classmate ka lang. Naadyo ko uyab pero 3 months naman ko niya wa duhawa. So, salamat ron kay makapabor ko ani gamay day. Kana kung kanang laki nga di na pakitag tulo ka buwan. Wala na gugman mo no sa tawag ka. Ikaw na ko kakalahas. Oo, okay, gikan ni si Japan, Japan Gold ni siya. Oh, ya kanang mabitan ganahan kung kikita nimo kay kabalo na ba yung kasauna. Eskwela pa ta, gikan pa ta kinder, ibog ni be kun nimo daan niya. Kauban ba ta pag grade 1. Tulo be ta balik grade 2. Anong ibog jud kay kun nimo. Oh. Ya, bugoon be kita sa una kay kita mina sa maestra. Kita dugsing-dugsing ya. Wala karamba nga, tuyo nga. Saktong ta sa edad niya. Para nako makabuhi jud ko nimo. Kanang ako iluna da sa imong lugar nga. Sama kanang. Di na ba kay kung magninyo. Wala problema ako hatag nimo tanan kining mga alas pwede ko hatag mo karta yun. Ganda man kay kung nanak wedding ring da no. Musugot ka. Wala ko William Mimi basta musugot lang. Sagot ko yes. Iya. So ako na isulod mo. Diri lang. Ha? Asam ni? Di ani lang. Wedding ring man eh. Pagkaluag ah. Luag-luag mo sa di. Adili ako nang gituyo nga luag kay pasama ako na ka, patambok ko di ka. Bugot ra na si mga kamot sa. Ikaw na nakuya ba? Sa tuy ayo akong tiyapon. Ya sa karon kita na. Ay Jesus, salamat praise the Lord. Salamat ako uyab ko birhin. Salamat ka nang sa pakikoy nito sa dugayan. Asam tarik una lang ta. Okay, mahal man lang jing house or. Sa kuya may iya si pangandoy. Ak dali gina ko palit ang 7,000 ako sakto ra jud kaayo paghakot nako tulo ka buwan akong hakot ani
gipalit na ginako sa kong lalab. Sus, yara lab, ang imong kwintas nga gipangandoy lalab. Yara ha? Ha? Ya, ang imong pulsira sa lab, nagapos in town kay wapoy. Why sod plastic ni? Yara lalab, ang imong pulsira sa gipangandoy. Kwintas imong lalab. Karon, mag-abutas sa ating abutanan lalab. Lab? Siya magani. Kipi gamay. Ikaw na, Lab. May kapuslanan na niya akong pagkantos, Lab. Suot sa tulog kabuhan akong akot sa basi. Yung sa kanya, Lab. Hindi ko kadawatan ni Lab. Lab. Saan ni Lab? Ano mo iyab na ako nga. 3 months nga wala na yung duaw. Pasap. Bro, nakadisturboy ka na bro. Sakit kayo nga kung lugan sa imong kibuhat nga akong nakita karon. Sakit mga nang naong mo dughan na noon unsa. Ang imong ang akong Layo ra kinani bro bro. Hoy layo na kay bro. Dapa bro. Hoy layo ra kinani unsam na. Ano niya ni man? Oh, kini day para niyam ni gapon. Oh, ako ning gihaguan nga to sa Japan para niya. Oh, grade 1 pa mi kauban naman ni. Nakinlabay naman ni. Sauna pa bro. So, pasensya kay bro. Tulog ka po na kung ako itong pagtigo man para lang sa mapalit na ko kay para sa atong pagminalay. Sus, ayun na si paminaw na loy. Tatan loy. Lab.